Hi guys, good morning. So it's Saturday now and wala tay duty. Off na to karon tangan Sunday. So karon kay manghinlo ta sa ato ang place no, ang laba and everything, general cleaning ta karon. So this is my place here in Makati. It's just a little place. It's just a little place. Actually tatlo kami diri. Tatlo kami. So lumidaari sa balay, sa room. Si Ate JM, si Noe. There is si Noe. There is si Ate JM sa bed. Wala man si Ate JM karon ni uli siya Mindanao so ako muna dyan. Dari ko, isa ka bed. So, ano amo ang mga gamit. Ref, amo ang gamay nga kitchen, hugaw kaayo. Wala sa Ate JM so wala may kahidlo no. Karon manghilo ko kay Saturday man. Labahan na ako, bertindaghan na. So inana na gyud no. Kinahanglan na gyud tag-uyab karon dire kay para na mo labas ato wow. And then ang amuang CR. Right. Okay. Tamaw na no. Ato ang kuan. Nagkuan naman dahil tanong nag-tour naman dahil tani nag-tour na sa ato ang place. So, anyway, kaya napakita naman ako sa inyo. Kita na lang ako ang pilot ko. Mamani ang gawas. Gamit na ako sa gawas. Dari mo mga kulay. Parang mawin pagmata ni mo dahil nag-video ka. Parang kagihahag. And then, at the back of, diba? Sa gilid. Saan eh? Sorry. Abaspos ba na akong kaupan diri gitu. Ay, so, naay gas station sa ato ang tingin sa balay. Ubos sa balay gas station. To, maura niya ang place diri no. So, maura man to so far. Sinowe ni duty og sayo na akong kauban nga isa. Sudan. So manghinlos ako guys and manglaba ko ron. Manglaba. So see you later na lang pag natapos na ako. Bye bye. Nagyod na akong giingon guys. Kinahanglan na gyud ka makauyab anay. Kanang maayo mo laba. Amen. Imo bang labuno eh? Dili mang laba o dili mahurot ang salina. Talent sa mga taong tapulan. Di man tapulan pero kapoy lang gid mo laban. Pero mas kapoy gid. Kanang laba ka nya. Wala ka giyab. Saan pa balay. Dito na ito mga laba ka nya nakay uyab. Bitaw na ano ka agad lang no kana bang kanang naay magparamdam sa imuha gadaw mo kanang mag-chat na mo text mo tawag ano nga pipila ka adlaw mawala lang kalit anong namay inana gyud nga magparamdam unya mubiya ra dai tug kalit dinangan. Why? Pangit ba ako? Dili alatar. Kabalit-balit ba ako? Then why? Gagi. Okay na. Part man yun na sa ato ang life. Kanang biyaan. Pasahon ra na. Ang importante, suraan.
Umubiya sila pasagdi. Sus, may magbita hitsaraan diri kay mga hadlok tag pambiyaan ta. Kita mga hitsaraan ta, dita magkuan, dita mag-apasa ng mga taong nabiya, ang paasa. Sus, ay na lang to. Lang ko mag-say. Sagday na sila kay kita makakita ratag tao nga kana gyud para sa ato bitaw gyud nga. Kanang excited mo mata taga buntag nga i-chatta, i-texta, ana bitaw. Kanang excited kayo makakita sa imuha taga adlaw. Kanang person nga nahigugma gyud kay sa imuha o gihigugma pud ni mga person kay maabot gyud nga person. So, di lang ta magdali-dali. Di mani contest siguro po. Pero makagool ba ako, no? Makagool usahay ba kanang kuan. Kanang imuhang mga classmate, nang aminyo na. Ipangkasal na sila, nana bitaw, ang ban, nangaburos na, ipang anakan na. Kita ni, hitsuraan na gihapon. Ipang gipasakitan, gidula-dulaan. Ang naman yung trabahoan ang isa naman isa naman yun nabutag ito ang nabuhian pagting paitag yun makagool pamalandungon sa atong kahitsuraan grabe yun hindi pwede na lagi na. Paita Lord. Aha naman tawon. Tapoy na ko gulat. Joke lang. Joke ito. Inaangay kabalaka din ng mga inana. Dito mabalaka ba tayo? Uyab. Sus. Haragod ng uyab. Makatrabaho na ta. Ya Lord, ano man ko'y trabaho Lord? Ang mani. Manakok eskwela. Ang pa ni mama sa una, di sa mag-uyab-uyab ba? Ang uman sa yung eskwela. Harap man ng uyab, hindi makahuman kang eskwela, makatrabaho na ka. Ako po, nananing kamot yung eskwela, nakahuman dito noon. Nya. Agi sa pagpaningkamot, nakahuman. Ako. Karon nakatrabaho. Trabaho. Ano nung nanatay trabaho, manatay eskwela, wa naman noon. Naman noon tarong. Ang agad ning pagka nabuhian ni. Puting paita oy. Kanang tarong gay ka nga pagkatao, ba tarong ka ay dapat buutan kayo. Murag naan nanimutan ng tanang pabor nga gikan sa langit ang pagkaitsuraan, pagkakalimtit, pagkalamion, naana sa imo tanan. Pero ikaw kita naman oy pambinuangan, pambiyaan. Ito pagkadda kong dimalas gyud. Nang sahay maka-question ta kung sa bani sa ni gaba bani o sumpa ita kinabuhi bitaw no taong taman gid suraan taman ta laban na gid ani gyud bandera namalbas pa ko ha namalbas ko kuha na akong bungot ingon siya nga sige pangkuhan po pangmangot mga bus request sa buang
Niya, pagkahuman, paano nagparamdam? Labilar-bilar pamig tinawag. Jaward. Bilar-bilar. Tawag ha, bilar-bilar. Kabalo pa lang ko. Gumawa naman di ay, wa na lang ako ng bilar, na-late pa ko. Sige pa ko ka-late, naagi sa pagka kita. Tanang na-late-late na ka sa trabaho. Taghan na kay kag-isakripisyo. Wow, gisakripisyo agad. May pila pa ka mga adlaw. Dito, pero na yung mga inana nga mga instances na nga dugay na magtawag-tawag po. Ganang uban nga dugay na yun ba? Tawag-tawag, text-text, nga bilar na mudira, ana. Dahil, pipila ka mga, kuan, wala na. Nga na may inana yun nga mga tao yun, nga dili ka ba lumakontinto yun nga. Nabiha, gita yan. Kita lagi. Pero ang saon naman yun. Sama sa kong lingon. Suraan naman sa. Suraan, lamion. Kalinted. Nana. Diyan ka mamugos po. Mamugos ka. Kita nang gapon ta. Kulat na lang ka sa tama nga tao, tama nga panahon. Tama ka lang ba? Tama nga lugar, tama nga oras. Ay, kita tagsulatan eh. Parang lagi hapon. Taban lang kita eh, mga bay. Mga kahitsuraan. Taban lang yun ta, ang importante. Hitsuraan, buhi ta. Mga ito na ka-importante. No? Sige, buyab. Buyab, gasto kayo. Mansari, gasto. Away, gasto. Kay sulo ka, palit-palit ka, borger. Sa panatirang mga alam muna. Kasi nga sula eh. Gusto ka mulaag kuyog sa mga barkada, di ka kalaag. Kakalaag eh. Nakakayuyab man, masukog, kuyog-kuyog ka. Maglaag. Hindi na lang. Iyo lang sa ta. Anong, mas maayo na po noon. Matay yaban eh. Alaro na to atong kaugalingon nga mag-inusara. Sus. Sige, tawag pamugos. Tawag karon, anay ayaw yun. Huwag mapili, malalaking mababae. Abayot o matumboy. Anang yun, mapili. Puro na yun kuhan, daot o gutok. Anay, ako na lang yun, nabili na lang niya. Buutan. Nagpala. Nagpala sa tawla. Ang taman. Aba, nangyutan eh. Lagi na. Bata pa na to. Nawang daw sa bata, be. Hi. Katawa lang tahan eh. Pero ito ang lagpo mo, na. Ara kong nila pa, buntag pa. Mag-alas 12 na ron. Wala ka mang gihapon. Nagtira mang gihapon gusto. Yan, ay. Gamay na lang yun. Palit na lagi ko washing na lagi. Washing ko ni. Hindi makauyab. Ay mo palit o washing.
Hindi makauyab. Tag-uyab kay na imong laba, di man makauyab, di. Palit tag washing. Sige pang uyab na washing, barato ra. Sara kang pagasto. Uyab nga taga-adlaw gasto, giahap. Palit tag washing. Man.